Genesis chapter 41. Si Jose nagasayod sa kahulugan sa mga damgo ni Faraon. Ug nahitabo nga saming agi nagayod ang duha ka tuig, nagdamgo si Faraon og usa ka damgo ug ania karon nga didto siya sa haduol sa suba. 2. Ug ania karon gikan sa suba misaka ang 7 ka mga baka nga maanindot sa panagway ug hilabihan gayud pagkatambok ug nanagsibsib sila sa mga kabugangan. 3. Ug ania karon may laing 7 ka mga baka nga misaka sa ulahi nila gikan sa suba, mangilad sa panagway ug mga maniwang sa unod, ug nanag-urong sila duol sa mga baka nga mga maanindot didto sa daplin sa suba. 4. Ug ang mga baka nga mangilad sa panagway ug mga niwang sa unod, mingsubad sa 7 ka mga baka nga maanindot ug matambo kaayo, ug nahagmata sa Faraon. 5. Ug mikatulog siya pag-usab ug nagdamgo siya sa ikaduha. Ug ania karon may 7 ka uhay nga puno ug maanindot. Mibuswak kini sa usa lamang ka uhot. 6. Ug ania karon may 7 ka uhay nga gagmay ug nakusukuso sa hangin sa silangan nga nanagpanggula sa ulan niini. 7. Ug ang 7 ka uhay nga gagmay mingsubad sa 7 ka uhay nga matambok nga puno. Ug nahagmata si Faraon og tan-awa nga damgo man di ay kadto. 8. Ug nahitabo nga sa pagkabuntag naghiwasa ang iyang espiritu ug nagsugo siya ug gipatawag niya ang tanan nga mga salamangkero sa Ehipto ug ang tanan niya nga mga manggialamon. Ug si Faraon nagsugilon kanila sa iyang mga damgo apan walay bisan kinsa nga nakagsaysay sa kahulugan niining kang Faraon. 9. Unya ang pangulo sa mga magtitiing misulti kang Faraon nga nagaingon, nahinumdum ako karong adlaw sa akong mga sayop. 10. Si Faraon nasuko sa iyang mga alagad ug ako gibutang niya sa bilangguan sa balay sa pangulo sa magbalantay, ako ug ang pangulo sa mga magbubuhat sa tinapay. 11. Ug nagdamgo kami og usa ka damgo sa maong gabii, ako ug siya. Kami nagdamgo sa tagsa sumala sa pahayag sa kahulugan sa iyang damgo. 12. Og nakaipon kanamo didto ang usa ka batan-on nga Hebrehanon nga mag-aalagad sa pangulo sa mga bantay. Ug siya gisudginlan namo o siya nagpahayag kanamo sa kahulugan sa among mga damgo sa tagsa gipahayag niya ang tagsa ingon sa iyang damgo. 13. Og nahatabo nga ingon sa iyang gipahayag kanamo nahuman kini, gipabalik ako sa akong katungdanan o gipabitay ang usa. 14. Unya si Faraon nagsugo o gipatawag niya si Jose ug siya gipagula nila
sa madali gikan sa bilangguan, og nanghimungot usa siya og nag-ilis sa iya mga biste og miadto kang Faraon. 15. Ug miingon si Faraon kang Jose, ako nagdamgo og usa ka damgo ug walay bisan kinsa nga nakasaysay sa kahulugan niini ug nakadungog ako og balita mahatungod kanimo nga kung ikaw makadungog og mga damgo, ikaw makahimo sa pagsaysay sa kahulugan niini. 16. Ug mitubag si Jose kang Faraon nga nagaingon, kini wala kanako, ang Dios mao ang magahatag og tubag sa pakigdait kang Faraon. 17. Unya si Faraon miingon kang Jose, sa akong damgo ani akaron nga didto ako sa daplin sa suba. 18. Og ani akaron misaka gikan sa suba ang 7 ka baka nga matambok og unod og maanindot sa panagway ug sila na nagsibsib sa kabunggangan. 19. Ug ani akaron nga may laing 7 ka mga baka nga misaka sa ulahi nila nga maniwang nga mangilad kaayo sa panagway nga hilabihan sa pagkaniwang nga wala pa ako makakita og sama niini sa kangilad sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 20. Ug ang mga baka nga maniwang ug nga mangilad misubad sa nahaunang 7 ka baka nga matambok. 21. Ug sa nasubad na nila, diin hiilhan nga nakasubad sila niini, kay mangilad man gihapon sila, ingon sinugdan ni ana nahagmata ako. 22. Ug nakita ko ang akong damgo ug ani akaron, ang 7 ka uhay nga mga puno ug maayo mibuswak sa usa ka uhot. 23. Ug ani akaron, ang laing 7 ka uhay nga laya, manipis, og kinusukuso sa hangin sa silangan, mibuswak sa ulahi niini. 24. Ug ang uhay nga manipis mingsubad sa 7 ka mga uhay nga maanindot. O gisuginlan ko kay kini sa mga manggialamon, apan walay bisan kinsa nga nakagsaysay sa kahulugan kanako niini. 25. Og mitubag si Jose kang Faraon, ang damgo ni Faraon usa lamang. Ang Dios nagpahayag kang Faraon sa haduol na niyang pagabuhaton. 26. Ang 7 ka mga baka nga maanindot mao ang 7 ka tuig, ug ang mga uhay nga maanindot mao ang 7 ka tuig, ang damgo usa lamang. 27. Ug ang 7 ka mga baka nga maniwang ug mangilad nga misaka sa ulahi niini mao ang 7 ka tuig, ug ang 7 ka uhay nga walay sulod nga kinusukuso sa hangin sa silangan, sila mao ang 7 ka tuig nga gutom. 28. Mao kini ang ginasulti ko kang Faraon, ang haduol ng pagabuhaton sa Dios ginapakita niya kang Faraon. 29. Ani akaron moabot ang 7 ka tuig sa dakong pagkadagaya sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 30. Ug niini sa ulahi moabot ang 7 ka tuig nga gutom, ug ang tibuok nga pagkadagaya pagahikalimtan sa yuta sa Ehipto, ug ang gutom magalaglag sa yuta. 31. Ug kadtong kadagaya dili na hibaluan tungod sa gutom nga mosunod, nga hilabihan pagkalisod.
32. Ug tungod niini ang damgo gihimo sa nakaduha kang paraon tungod kay ang maayong butang gitukod sa Dios ug nga ang Dios nagadali sa pagbuhat niini. 33. Busa, mangita si Faraon og usa ka tawo nga buotan og makinaadmanon ug igabutang siya sa ibabaw sa yuta sa Ehipto. 34. Buhaton kini ni Faraon ug magbutang siya og mga magtatanaw sa ibabaw sa kayutaan ug pagakuhaon ang ikalima ka bahin sa yuta sa Ehipto sulod sa 7 ka tuig nga kadagaya. 35. Og ipatigom nila ang tanan nga kalan-on niining maayong tuig nga moabot ug ang trigo nga moabot tingbon nila sa ilalom sa kamot ni Faraon nga sa kalan-on sa mga kalungsuran ug kini patipigan mo kanila. 36. Ug ang kalan-on patipigan mo alang sa kayutaan tagana sa 7 ka tuig nga gutom nga mahitabo sa yuta sa Ehipto aron ang yuta dili malaglag tungod sa gutom. 37. Ug ang butang nakapahumuot sa mga mata ni Faraon ug sa mga mata sa iyang mga alagad. 38. Og si Faraon nagaingon sa iyang mga alagad, makakaplag ba kaha kita og usa ka tawo nga ingon niini nga kinaiya anaa sa espiritu sa Dios? 39. Og si Faraon miingon kang Jose, tungod kay ang Dios nagpahibalo kanimo niining tanan, walay bisan kinsa nga buotan ug manggialamon nga sama kanimo. 40. Ikaw magagahom sa akong panimalay ug sumala sa imong pulong magadumala ikaw sa akong tibuok nga katawhan sa akong trono lamang nga ako labaw kay kanimo. 41. Ug si Faraon miingon kang Jose, tan-awa, ginabutang ko ikaw sa ibabaw sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 49. Ug gikuha ni Faraon ang singsing sa iyang kamot ug gibutang niya sa kamot ni Jose ug gibistihan siya sa mga panapton nga lino nga labing fino ug gibutangan siya og usa ka kulintas nga bulawan sa liog. 43. Ug gipasakay siya sa iyang ikaduha ka karo nga iyang kaugalingon ug na nagsinggit sila sa atubangan niya, pangluhod kamo, ug gibutang siya ibabaw sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 44. Og si Faraon miingon kang Jose, ako mao si Faraon, gawas kanimo walay tawo nga makapatindog sa iyang kamot kun sa iyang tiil sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 45. Og si Faraon naghinganlan kang Jose, Zaphnath Paaneah, Zanapaneah, og gihatag kaniya ang nga asawa si Asenath, anak nga babae ni Potifera, saserdote sa On, og milibod si Jose sa yuta sa Ehipto. 46. Og si Jose may panuigon nga 3 ka tuig sa pag-atubang niya kang Faraon nga hari sa Ehipto, nga si Jose mipahawa sa tubangan ni Faraon og milibod sa tibuok nga yuta sa Ehipto. 45. Og giabot ang yuta niadtong 7 ka mga tuig sa kadagaya sa daghanan nga mga tinapok. 48. O gitigom niya sulod sa 7 ka tuig ang tanan nga makaon nga diha sa yuta sa Ehipto ug gitigom kini sa mga dapa
sa mga kalungsuran. Ginabutangan niya sa tagsa kalungsod ang makaon sa kaumahan libot sa maong lungsod. 49. O gitigom ni Jose ang trigo nga ingon sa balas sa dagat, hilabihan kadaghanan, pagkadaghan, hangtod nga wala na siya makaihap kay dili na gayud maihap. 50. Og nangataw kang Jose ang duha ka anak nga mga lalaki sa wala pa umabot ang nahauna nga tuig sa gutom, nga sila gianak kaniya ni Asenat, anak nga babay ni Potifera nga saserdote sa On. 51. Og gihinganlan ni Jose ang ngalan sa panganay si Manases, kay matud niya ang Dios nagpahika limot kanako sa tanan kong nga kahago ug sa tibuok nga panimalay sa akong amahan. 52. Ug ang ngalan sa ikaduha ginganlan niya sa Ephraim, kay ang Dios naghimo kanako nga mabungaon sulod sa yuta sa akong kaguol. 53. Og natapos ang 7 ka tuig sa kadagaya didto sa yuta sa Ehipto. 54. Og misugod ang pag-abot ang 7 ka tuig nga gutom, sumala sa giingon ni Jose, ug dihay gutom sa tanan nga kayutaan, apan sa tibuok nga yuta sa Ehipto dihay tinapay. 55. Ug sa pagbati og gutom sa tibuok nga yuta sa Ehipto, ang katawhan mituaw kang Faraon tungod sa makaon. Og miingon si Faraon sa tanan nga mga Ehiptohanon, pangadto kamo kang Jose ug buhaton ninyo ang iyang igaingon kaninyo. 56. Ug ang gutom milukop na sa tibuok nga nawong sa yuta, unya gibuksan ni Jose ang tanan nga kamalig ug gibaligyaan niya ang mga Ehiptohanon, ug dako uyamot ang gutom sa yuta sa Ehipto. 55. Ug ang tanan nga kayutaan miadto sa Ehipto sa pagpamalit og trigo kang Jose, ug sa tibuok nga kayutaan midako na ang gutom.